everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Babay, Papa. Bisan pagpasayawon ko pa siyas, kumpada. Usalan mo? Kagamay si mong pala, di mo siya pasayawon. Salah mo, di mo pasabot ang anong, ha? Salah, no? Di na kinahanglan masayod ka, Apyot. Basta kay wa na say mahimo bisan pag-unsay akong buhaton. Oh, ni akaman lagi di ay kusinang naghugas mga plato. Ganiharag yung kong pinangita ni mo. Di ba di ay kang hapit naman lang nga ako malukob o pangutan ng mga kasilingan na ninyo din eh. Wa man yun sila makabantay ni mo. Corina, nakabati ka ba na ako o wa? Seryoso ba ang naong ni mo? Naunsa ka man? O ka may tingog-tingog diya? Tadi yun. Nga nung nagsulob ka man anang sweater nga kaalimuot sa panahon, init kayong klima, nga nag-sweater ka. Ay, o, gipaningot ka. Ubuan ang gisulob ni mo, be. Bisingot ka, ayaw ka, o. Ubuan na. Ayaw hilaptin ang akong gisulob nga sweater, ma. Pero gipaningot ka, oy. Nagbinag-o ka man. Mituto ka man ako. Ngano ka? Naunsa ka? Seryoso ka man kaayaw naong. Bigani, be. Kuno nga sa kuno ning imong pagpanghuga sa plato, be. Magsulti tagtarong. Mahimo pa, ma. Ayaw ko hilaptin. Utang-buot lang. Corina, di mo giwakli ang akong kamot. Ano? Ano bang nihila ka man ninoong maayo? Sa may nahitabo ni mo? Ngano ka? Corina, tubag ako. Hindi ko. O sa may nahitabo ni mo? Uy, sumurot. Wala magnibakang ihaw. Mura magnaanggikan silang Corina. Maglibaka ang anong... Ay, yun na. Pragtiyaw ba ng Corina? Magsiyagran. Lagilak. Pangukoy, shoot! Pangukoy! Ngano dili ka mamusultig na unsa ka? Kung unsay imong problema, kung unsay nahitabo nimo. Sumagon man lang ko nimo gihilak sa akong pangutana. Gusto na kong mamatay, Matadyang. Gusto na kong mamatay. Unsa? Uy, nga nung kung kanindot nga mabuhi o niya gusto na siyang matay. Hilak, be. Ang klarohon, be. Klarohon tayo, be. Hilak. Uy. Nagduet sila hilak si Madir o si Doter. Mara nagkuntis yung duha na kung kisay mayong hilak. Pero, usa may problema ni Corina. Naperte mo niyang nakaminatag hilak. Usa man. Nakapaniunto na ka, Miles? Opa, Francis. Kapaniot na. Ikaw? Ako, busog pa ko. Dili na ko usikan ang oras nga
magkasulti ta. Basig mapas mo ka pa. Ha? Kuan. Okay ra lagi ko, pusog pa ko. Kay pag break time na mo, human to nagkasulti ta ganin ng buntag, namahaw ko. Basta pa ha. Lagi. Wa kay angin kabalag anak ko nay. Gitawgan ra ba di ay nako si Kuya Dudut pa. Akong gisultihan nga nakasulti ta kadit kaniya. Unya, magsulti ta inig oras sa paniud to. Mao ba? Ano ya, unsa may pong sa imong maguwang? Parehas na ko pa. Gimingaw na sa kaayo nimo. Kining anak ka. Nagsugod na sab ka, ha? Naunsa man na siya, oy. Nakasaskwelahan ni wala yung kalimutan na. Ikaw na nga classmates. Estudyante diha. Mungtanan na sila ni mo, kinsay nag-away ni mo. Magbuot day sila na ko, be. Nga, gimingaw man ko nimo. Miles, please na, please. Iko na. Sakitan sa ko na rin. Magkabati na mong mag-iningon ka na. Ganun sa aman ka mawali, be. Ganun sa aman ka mawali. Hindi ka ni kamuhunong og hilak. I-off na rin ako ng cellphone ako ron. Ayaw pa. Ayaw pa. Sige na, hilom na lagi. Hilom na. Gimingaw lagi ko nimo pa. Gimingaw lagi ko nimo. Lagi. Naibaw ko, ana. Pero mag-istorya magkahata, ha? Ayaw ba sige hilak diha? Saan na ito magkasinakaw ini? Kana. Naraman di ay na. Basin malimot ko. Tingnan niya si mama ni mo Corina, ha, nga gusto kong manawag niya kay sulti ko niya. Ayaw na ipa-off ang iyang cellphone. Miles, naminaw ka ba na ako? Opa, naminaw ko. Oh, Mayo. Karong gabi inig off na ko. Inig ulit ako gikan sa trabaho, manawag ko. Makiksulti ko ninyong tulo. Ina sa mama ninyo, anak, ha? Opa, akong ingnon. Salamat, Miles. May gingon ka na ko kaganin ng uto nga may isulti ka. Unsa man to? Bahin sa unsa man to, Miles? Bahin ni Mama pa Pransing. Kay nga no? Unsa man isulti ni mo bahin ni mama ni mo? Ha? Unsa na, Miles? Bisan pag malimod ka, Corina, sa imo lang hinilakan. Og labi na gyud sa imong pag-ingon na gusto ka nang mamatay. Bisa giunsa nako sa pagsabot. Nagduda ko nga may dili maayo nga nahitabo nimo. Aduna gayon. Mao nga sultihi ko. Makasalig ka nako kay imo kong inahan. Kay mahal ko kaayo ikaw nga akong anak. Og bisan magkinaunsa pa, bisan pag-unsay mahitabo, ang inahan nga matuod nga nagmahal sa iyang anak. Dili gayud maantigong mubiya kaniya bisan pag-unsay mahitabo. Mao nga sulti sa tinuod. May kalabutan ba sa imong dugay nga pag-uli sa miaging gabi kanang imong gihilakan? Gusto ba ko, Corina? Gusto ba ko? Yeah, Miles, imong gisultan si Papa Pransing nga dunay kanang dugay na uli si mama ko din sa iyang pagpangumpra. Oo, Kuya Dudut. Aw. Unsa? Unya. Miyon sa naman si Papa? Miyon sa man siya? Padayon mo katingog si Papa Kuya. Umurag Murag unsa? sa tuno sa tingog ni Papa sa cellphone. Umurag man to siyang nakahilak. Unsa? Murag naghilak?
Siguro ka? Amot lang. Basta mura siyang nagilak. O pagkataon-taon, kalit lang na pangang yung cellphone. O di na siya matawagan Kuya Dudut. Isang kapilala na ko siya sa suwayang tawag. Unsa? Ano ka to si Papa Kuya no? Nabalaga ba ako? Natlo ko. Noon sa dito si Papa Francine Kuya. Noon sa dito siya. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!